Now, niabot ta diri mga kaigsunan sa pinaka-interesting nga part sa atong lesson. Kining duha ka mga choir. Ilalimang ka aning duha ka choirs nga mabasa nimo diha sa verses 40 and 42. Lahi-lahi sila og martsada mga kaigsunan. Ang usa diri pikas nga bahin sa paril, no, sa paril sa Jerusalem. Ang pikas pod nga dako nga choir sa akbang pod nga part sa paril mga kaigsunan. Unya nagmartsada sila hangtod nga nag-abot sila ito sa nga paingon gyud ngadto sa temple courts mga kaigsunan, where they finally and eventually sang and blast their chorus mga igsoon. So tanaw nimo dinhi ang usa gidumalahan ni Ezra, ang isa gidumalahan ni Nehemiah. Unya kining tanan nga choir mga kaigsunan nag-abot sila in a mass choir. Imagine the mass choir nga imong matambungan kada kongres sa MVC. Kasagara gyud basta hour of worship, bisag kinsa nga hilig mo kanta. Dili na kailangan audition mo, apil lang kag practice gikan pa lang Miyerkules sa gabi, Huwebes, Biyernes sa gabi hangtod nga pagkasabado. Ang imong feeling bisag ikaw ra nga taga-asa ka nga iglesia nga gamay kayo imong feeling sa koglingon insignificant ka pero you are part of the choir, unya nahimo kang dako nga lanog sa tibuok nga worship service mga kaigsunan is exhilarating. Bisan ang maminaw mga igsoon, muragid sila og mabayaw ngadto sa langit kung ang dako kayo nga grupo sa mga singers malambigit sa pag-awit mga kaigsunan. Doc Ray, as a musically inclined person, what can you say about this? Kung atong tanaw, no, akong gi-imagine ang duha ka choir, I'm thinking parehas ra gyud ilahang kanta. Kay samtang sila naglibot sa maong parel sa maong syudad sa Jerusalem. Wala gyud balay nga dili makadungog. Wala gyud tao nga dili ma-remind nga anang panahon na nga padulong ta dito sa templo aron mo simba. Kay kanang duha ka imong imagine ang parel nga ilahang gilakwan gid nila diha gid sila nagporma sa babaw. Kay perti man ang lapara. So, lakaw sila na, libot sila na, they are singing the same tone and the same music nga lanog-lanog yun as buok nga maong syudad hangtod nga nag-abot sila. Grabe ni ka-elegante nga mao nga pag-awit. Dili lamang si ingon pa sa ato ang lesson nga it's not a concert that people came to enjoy, but rather it is a form of worship that leads people to realize who God is in their lives. May imagine man po na ako, Pastor, sa MBC mismo, mga kaigsuonan, panahon og dagkong katiguman, naagi dagkang manganta diha sa likod sa likod sa mga participants. Na kung pananglitan duhaon ka grupo, gidivide to at bang sila. Unya lain-lain nilang kantahon, magkabuwag ilang magkayagaw gyud. So may imagine nato nga parehang ilang gikanta, parehang ilang timing. So, hiracing yun na siya, makapanglimbaw sa balibo nga maka-imagine ta nga sa langit, murag ingon anak man tanan ang tingali, ang mga pil diha, daan ang praktisado sa pagkanta. Dili kay diha ra nagpraktis. So, karon pa lang, mangantang yun ta. Ato ning kuha punto mga kaigsunan, katong gibasa nga emphasis ni Doc Ray kaganina nga the people, the community were not only listening to the performance, kundi they worship together with the choir nga nalambigit sa pag-awit mga kaigsunan. Bini mo, mao ni problema nato mga Pilipino. Kay kasagara sa ato nga gasimba, any ordinary church activity, bisan sa mga dagko nga mga churches mga kaigsunan, kung naaga ni mo kanta din nga mass choir, kita dayon nga nasa audience, ang atong hunahuna, spectator kita. Unya, abi ninyo mga kaigsunan, sa atong worship service in our churches, ambot lang og pila ka porsyento din ang ma-feel sa ordinary churchgoer sa iyahang tibuok oras nga naa siya sa simbahan. Gikan nato ibutang og 8:30 taman sa 11:30. Imagine 3 hours in the church. Pila lang ka minuto din nga makahinumdum ka nga churchgoer nga nagsimba ka sa Ginoo. Bisan magani sa kanta, wa tay paki. Bisan mangani sa wali, siguro maniid lang ka na, makuha lang kas punto, atong kopyahon, pero we don't feel necessarily nga naay worship nga nahitabo ni mga kaigsunan. The point here is the whole experience has to be worship. Dili tungod dili kay spectator lang ta mga kaigsunan, kundi maapil ta. I believe it's okay to sing with the performers. Amen.
in the pulpit, Doc Ray. Yes. Nga dili man ingon nga makaguba ta silang performance kay wa man po na di man po na necessarily nga gina-record na nya gusto gid sila nga moingon nga ayaw mo kapil aning kantaha ha, kay amo ning i-record kay amo ning ipagawa sa YouTube. Wa man po ingon na makaigsunan, and the more people begin to participate or join the singing bisag naa sa audience makaigsunan, diha nimo masugdan pagtan-aw nga mao ni tinuod nga worship. You can sing with your heart. Yeah. Something Unya. na minaw ta. Diferensya kay tamang pinky no sa uban nga mga churches. Kita nga mga Adventist medyo conservative ta nga akong maingon wa gyud ni sa lugar nga pagka-conservative mga kaigsunan. Di kayo ta na naamatay congregational singing. Pero sa di na to ma-appreciate na maingon nga sumuban nganong i-require gini nga kinahanglan pa og duha or tulo ka kanta sa dili pa maghuli-huli-huli. Ditso na lang taghuli-huli good. I imagine mga kaigsunan, that's your only chance nga mo appeal ka sa singing as part of worship nga to sa Ginoo mga kaigsunan. We need to appreciate that. And if possible as a church, dungagan pa nato ning atong opportunity nga makakanta ta nga maka-express atong kasing-kasing, makabayaw ta sa atong ugalingon sa Ginoo nga nagsimba kita niya diha in music. So this is what the choir is doing. Doc Ray, and then after si Ma'am Na Pinky. ako'y experience na sa estudyante pa ko no. Dili man gyud ko maka-appeal kay dako man ang eskwelahan. Sa Nya, AP. self-supporting ko the working students. So di gyud to kaayo maka-participate sa mga program nila. But I make it a point every worship day, every Sabbath day, mga kaigsunan, absent yun ako na ang song service. Kay that is the only way nga maka-participate ko sa mao nga pagsimba. Lain ang uban kay ang atong song service nato gihimo naman nato nga daw entertainment samtang naghulaw ta sa mga participants. Remember mga kaigsunan, music is a vital part of worship. Sa atong mga song service mga kaigsunan, atong yung ilhon nga kanakabahin na gyud sa atong pagsimba. Samtang kita nag-awit, we sing with all our heart, praising God and worshiping Him diha sa song service mga kaigsunan. Amen. Ma'am Pinky. Sa atong old version sa Balang Alawiton, mga kaigsuonan na diskubrihan nga na ay diferensyado sa pagkanta ug ang mga ubang lyrics sa ubang kanta no sa mga sa Balang Alawiton. Alang-alang arang-arang man tong church hymnal kay naay nota, so gipaningkamutan sa atong Philippine Publishing House sa mga singers diha nga gipanguluhan ni Ma'am Lodilia T nga kauban sa mga kababayan sa Southern Asia Pacific Division, na sila bag-o karon nga gipublish nga Balang Alawiton with accompaniment o insakto nga pagkanta. Kay sa una gud na ay mga kinantahan diha nga usay mahug og yaga-yaga kay ang timing ug ang pagsulti sa pulong murag mahimong katawanan. O di lang nako i-mention din he. So akong ihawhag nga inyo nang patronizean kay nindot gyud kaayo nga na ay improvement sa atong pag-awit, sanglit kini ang pag-awit pagdaig man sa Ginoo. Yeah. So mao gini itong balik-balikan og pukaw ang ginahinay itong kaugalingon makaigsunan. Abot nimo simbahan, imo gini pangutana dayon unsa may akong tuyo nga niyaman ko dinhi. Worship ba or magpainit lang ko sa akong lingkuranan? Or baka magpa-check attendance lang ko sa Ginoo nga Lord, at least naara gyud ko. Present gyud ko karong adlaw. Pero if that is devoid of true worship mga kaigsunan, bisa na lang sa kanta o sa atong pagpamalandong sa Ginoo nga ato siyang gidayig sa atong kinabuhi sa iyang pagkamaayo kanato during the whole week mga kaigsunan. And that would be worshiping the Lord.